song. I will sing of the works of the Lord. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan, labi na dinhi sa atong Archdiocese sa Sugbo, ang pista sa putli nga kasing-kasing ni Maria, Immaculate Heart of Mary. Gipahinumduman ta sama ni Maria ato yung i-maintain ang atong kalimpyo sa kasing-kasing, dili lang ang kalimpyo sa atong lawas o sa atong mga naong, kung dili ang kasing-kasing yun. Lingiyay mong tupad na limpyo ng imong kasing-kasing. Ay daghang mga sala, no? Mauna nga mudangop kita sa mahal nga Birhen Maria sa iyang panabang. Iampo nato ang ato mga leaders sa atong mga nasod, labi na din sa Pilipinas, nga aton ta mga leaders dili unta ma-contaminated kayo nining mga sala, labi na ning korupsyon, kining pagpadato sa kaugalingon, bahala nagnayatakan o nangamatay na pag-antos ang ilang mga constituents, ang ilang mga ginsakpan. Makabaton unta sila kasing-kasing nga mahigugmaon sa pag-alagad o pag-antos alang sa kaayuhan sa tanan. Ang atong mga benefactors and donors kansang kasing-kasing nahigugma nato pinaagi sa pagsigig palit ani atong mga slots, hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga makapahimo nilang bulahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga giandaman mo og angay nga puloy-anan ang Espiritu Santo diha sa kasing-kasing sa bulahan nga Birhen Maria, itugot nga maluluy-on pinaagi sa panabang sa maong Birhen nga mahimo kaming takos nga puloy-anan sa imong himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Awhagon ko ikaw atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi kon patay, nga tungod kay mobalik man siya ug tungod sa iyang gingharian, pagkugi kanunay pagwali sa mensahe. Daniha, badlunga, dasiga ug tudloi nga mapailubon ang mga tao. Moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan, hinunoa, ang ila na lamang gusto ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran kundili sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon.
Apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon, antusa ang mga kasakitan, buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita, ug tumana ang imong buluhaton ingon nga sulugoon sa Dios. Kay bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo, panahon na nga mobiya ako ning kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba, og natapos ko gayud kini, giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlawa, iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom, ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiton ko ang imong kaluwasan. Awiton ko ang imong kaluwasan. Ang akong baba mapunoon ta sa imong kadayganan, sa imong himaya adlaw-adlaw. Ayaw ako isalikway sa akong katigulangon, diha nga magakagawala ang akong kusog. Ayaw ako pagbiyai. Awiton ko ang imong kaluwasan, apan maglaom ako kanunay, ug magdaig ako kanimo hangtod sa kahangturan. Ang akong baba magpahayag sa imong katarong, adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. Awiton ko ang imong kaluwasan, hisgutan ko ang gamhanang mga buhat sa Ginoo. O Dios, magsaysay ako sa imong linaing katarong. O Dios, kitudluan mo ako sukad sa akong kabatanon. Ug hangtod karon gisangyaw ko ang imong katingalahang mga buhat. Awiton ko ang imong kaluwasan. Salita, Alleluia,
Ang Ginoo manaak kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang dakong panon sa mga tao malipayon nga namati kang Hesus, sa iyang pagtudlo kanila si Hesus miingon, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga bisting tag-as og buot nga yukbuan sulod sa mga merkado, nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinaguga og sa mga dapit nga labing maayo sa mga kumbira. Nanlupig sila sa mga byuda og nangilog sa ilang mga katigayunan og unya nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo atubangan sa mga tao, labi pang makalilisang ang ilang silot. Samtang naglingkod si Hesus duol sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog didto sa ilang mga halad. Daghang dato na nanghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka byudang kabos og mihulog og duha kadako. Gitawag ni Hesus ang iyang mga tinun-an og giingnan. Labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog niining kabos nga byuda. Kay ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi, apan siya bisan sa iyang kakabos mihatag sa tanan nga iya gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa panahon sa mga Hudyo, panahon ni Kristo, ang usa ka asawa kung mamatay ng iyang bana nya mabiyuda na siya, mahimo gid na siyang kabos. Ngano man kay ang mga asawa sa unang panahon naabutan pa gani na nako sa akong panahon, ambot sa inyong panahon, kasagaran sa mga asawa dili patrabahoon. Ang motrabaho ang banara, ang asawa ibilin ra na sa balay aron mag-atiman sa balay ug sa mga anak. Mao sa nay role sa mahal nga Birhen Maria. Niya ang iyang bana panday. Sa inyong paminaw, dato to si Maria o pobre? Kusga. Pobre. Namatay pagyud ang iyang bana. Unsa man siya? Dato, pobre. Pobre. Kinsa may iyang gisaligan aron mabuhi? Si Maria ba kinsa may iyang gisaligan aron mabuhi? Di man mo mutubag. Ang iyang anak, si Hesus. Kay si Hesus, nahimo man sang panday. Nahimo mang panday si Hesus. Nga gibana-bana nga si Maria o si Jose, namatay nga si Hesus naanas mga 20 anyos kapin ang edad. So, kamao na gid siyang manginabuhi. So, si Maria, kanini ang nag-isip byuda, dito siya na nisalig sa iyang anak. Si Hesus na mo'y iyang gisaligan aron mabuhi. Apan sa dihang si Hesus misugod pagsangyaw, iya na sang gibiyaan si Maria. Labaw na gyud sa dihang si Hesus gibitay sa cross, gipatay. Maimagine nato nga ang gisaligan ni Maria aron mabuhi, iyang gitugyan aron mamatay. Nganong makaingon tag gitugyan? Kay wa gyud muhimog lakang si Maria, ang mahal nga Birhen Maria, aron mubabag sa kamatayon sa iyang anak.
Iya hinoong gisuportahan ni barog hinoon siya dito sa tiilan sa cross. Mura ba gi-offer niya ang iyang anak. Muna si Jesus pasiunang pagdaig sa iyang inahan, iyang gidaig kining byuda nga kabos nga mihulog sa iyang duha kadako nga maotoy iyang gisaligan aron siya mabuhi. Mao na lang gitoy iyang kwarta, ipakaon patos iyang mga anak. Pero iyang gihog sa kolekta dito sa templo. Niyaningon din si Jesus, siya mo'y pinakadako og nahatag karon nahalad ngadto sa Ginoo kay ang iyang gisaligan aron mabuhi iyang gihatag sa Ginoo. Ug tungod niining kinaiya ni Maria o kinisang kinaiya sa byuda nga mas importante nila ang paghalad ngadto sa Ginoo sa ilag yung kinatibuk ang kinabuhi, nahimong limpyo ang ilang kasing-kasing. Kinsa man ang mga taong huga o kasing-kasing, gimensyon sa na ni Jesus diri sa atong ebanghelyo. Likahin ninyo, ayaw ninyo sunda ang mga Pariseo. Matod pa ni Jesus, pagbantay mo sa mga magtutudlo sa balaod, magsuroy-suroy sila nga taas og biste, gusto silang yukbuan, tawgon nga magtutudlo, nanlupig sila sa mga byuda, ang ilang gibuhat para lang gyud sa ilang kaugalingon. Kanabitang musimba ta, kada adlaw musimba kita, aron lang kita daygon sa mga tao nga buutan, or aron ta dunay murag sense of authority. Kana matud pa ni Kristo, labi pang makalilisang ang ilang silot. Ngilingay mong tupad, naandam kang muhatag sa tanan. Lingi abay mong tupad ba, na andam ba kang muhatag sa tanan. Kanang wa mulingi, mga yawan o nagkasing-kasing. Di ba? Andam mo muhatag sa tanan. Andam dili. Sa ayaw intawon pa dir. Ay, muna magis ginawa ninyong pangural anang balay kay di gyud pasudlan og lain. Di gyud pasudlan og lain ang balay. Kanus aman pasudlan og lain, basta maglinog na nya muliki ng balay. Biyaan dayon kay di naman mapuslanon, pero kanang mga mapuslanon di gid nato ihatag. Si Maria mapuslanon kay niya ang iyang anak, unsa may iyang gibuhat gihatag aron patyon, kay kahibaw si Maria ang kamatayon sa iyang anak maghatag nato og kaluwasan, maghatag og kaluwasan sa mga makasasala. Ang byuda sad mihog atong duha ka dako kay nahibaw siya nga kadtong iyang kwarta nga gihulog maghatag og kaluwasan para sa tanan. Mao na dinhis atong parokya, sige tagbaligya ani mga slots, igpalit ni mog slot, usa ka slot kaning atong SBF dag pananglitan, kaning para sa atong kumbento, 500 pesos ra ni siya. Mao bay imong ibutang sa unahuna nga kining akong 500 pesos kun ako ning ipalit og slot ngadto silang padersyano, makatabang na ni hatag og kaluwasan sa tanan. Ana o dili? Anong inyo makong tutukan? Nya naasad tay Mother Mary's Healing and Deliverance nga slot, MMHD, para sa ni dito sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio. Igpalit nimo anig usa ka slot, kaning akong 1,000 ako ning ipalit, maghatag na nig kaluwasan para sa tanan. Kana mo nindot nga panghuna-huna. Pila na may ato rong halin. Ang atong SBF dag niabot ng atong halin og 24,729 ka slots. Nya naapay 35,000
271 ka slots nga available. Kinsa may makabenepisyo ani kon momalita ang atong mga contractors. Kinsa maning atong mga contractors mao ni ang nihuman sa atong kumbinto nga karon gamay na lang kay kuwang. Hapit na gyud mahuman pero naa patay daghang bayronon. Asa man ni gamiton sa atong mga contractors? Ila na ning gisweldo sa ilang mga tao. Kadtong ilang mga trabahante diha, gisweldohan na to bisag wa pa ta kabayad. Nakapakaon sa tos mga bakba sa nagsalig nila. Nya naa sa tos lagi kuhaan og mga materialis gikan sa mga suppliers nila. Karon sad ang uban tingali wa pa sad nila mabayre kay ila sang giingnan agad-agad lang mo ha kay wa pa mo bayad ang San Vicente Ferrer. Wa pa matiwas og bayad. So ang katusang mga supplier gahuwat sa din taon to may tataog mabayaran kay doon na sa tay ikasweldo ngadto sa uban nga nagtrabaho. Di ba? Kaluwasan? No. Hoy. Nanay mong tupad na tabang tagluwas oy. No? Mao na siya. Mao nay makapahimong putli sa atong kasing-kasing kung di na ta magsighuna-huna sa atong kaugalingon kung dili para sa uban. Mauna si Maria, mauna ang biyuda, mauna si Jesus, mauna ang mga santos. Ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance para sa niibayad sa kontraktor dito sa Kapilinya di Fatima kay giayo man tong atubangan. Ni contract nag mga 24 million o niya kaning kuwangan pagbayad mga 6 million. Nihangyo sila Bishop Ruben Labaho, siya may nagdumala dito nga tabangan nato. Nakahali na punta og 1,911 ka slots as of yesterday, nga naapay 4,089 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot ni siya. So atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Congratulations. Salamat kayo. Liwat mo ni Mama Mary in a little way. Kana bitang ang ato bang gibuhat para sa kaayuhan sa tanan. Niya man gani letter diri nga wa ni nako dayon ma-announce kay murag na taligam-an ni gahapon gikan ni sa atong barangay San Vicente nga naay bloodletting activity karong na ba din ang adlaw no? Karong adlaw June 8, 2024 from 8 a.m. to 4 p.m. Basig makaabot pa aning atong mga kaigsuonan nga makabati aning atong misa. Mag-bloodletting ang edad sa pwedeng mo donate gikan sa 18 ngadto sa 65 ang edad, 18 to 65 years old. Nya ang timbang kutob lang sa 50 kilogram ang gibugaton kay maubis na sa nang musobraan Nya in good health condition, no recent tattoo or piercings within the last year. So kaning usa ka tuig nga milabay wa siya magpatato, wa injection kana niya matud pa diri unsa may preparasyon. Eat healthy meal and drink plenty of water before donating. Bring a valid ID for verification. Wear comfortable clothing, preferably with sleeves that can be rolled up easily. Para asa maning bloodletting dinhi sa atong barangay para sa ni itabang sa mga nanginahanglag dugo. Wa ginay kwarta, dugo ra gyud nato i-share. Ako sige ko share og dugo sa una. Diha pa ko seminaryo, sige yung share og dugo hantod na pari nako, daghan-daghan gyud akong gisharingag dugo. Karon sa 60 na akong edad, murag balibara na ko daan inig action na kog donate niya igingon pilay imong timbang inig ingon ako murag
hapit naman ko mo 80 kapin ako ka kilo sa di na pa din nya 60 na sad ka nya wa kay maintenance nanasan ayaw na lang nindot gid unta kanang modunit tag dugo so nga ako na lang idunit kolekta na lang di na lang dugo no kolekta na sige kung pangulikta ninyo karon modunit na sa ta dito sa Kapilinya og 6 million ato ng Soya Grace dinhi nya na naman tay 1,510 ang atong na-raise dinhi para sa Kapilinya ang dito sa Kapilinya 401 ka slots ang ilang na-raise dito aning atong MMHD so nakarimit na ta og 1.2 million atong niaging adlaw para ibayad dito i-partial og bayad sa contractor so atong pakpakag usab ang atong mga igsoon kani siya para ning pagdonate og dugo so kamong mga available nasad mo yung mga kaila kamong naminaw tiksi dayon pari address barangay karong alas 8 hangtod alas 4 sa hapon kining paghatag nato og grasya og kaayuhan sa atong isigkatao mao ni ang makapalimpyo sa atong kasing-kasing nya kun malimpyo ang atong kasing-kasing mauna na ang gitawag og kadaugan nato batok sa yawa batok sa kalibutan si San Pablo diri sa unang pagbasa niingon siya ngadto ni Timoteo natapos na nako ang lumba unsa may iyang pasabot giskidula na siya nga putlan siyang liog pero iyang gitawag tuog natapos nako ang lumba nakabot nako ang ganti sa kadaugan ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadtong adlawa iganti kanako sa Ginoo dili kahadlok ang gibati ni San Pablo sa iyang martyrdom kung dili kalipay dili kahigwaos nga malikay unta ko aning maong kamatayon kung dili excited siyang mamatay kamong mga asawang ni adinhi ug kulatahon mo sa inyong bana excited mong mamatay o mahadlok mo oy mga asawa kinsa ninyo nga kung kulatahon mo sa inyong bana ma-excited mong mamatay kay mo ingon dayon ka matapos gid nako ang lumba tasa kamot di usa ni isa kamong mga bana sigihan mo yaw-yaw sa inyong asawa tiun-tiunan pa mo kutsilyo kay dunggabon mo ma-excited ba mong mamatay sa kamot sa inyong asawang buangon mga bana o tamparuso na ninyo buang-buang kada katuo kag di kumsokol nimo patyon ti kang animala ka ayaw matod pang San Pablo lahos kita sa dag-anan limpyuhon ta gining atong kasing-kasing ato yung dawaton ang kamatayon para sa kaluwasan sa tanan ug mao kana ang kaluwasan nga matod pa sa atong tubag sa Salmo awiton ko ang imong kaluwasan ang kaluwasan gyud sa atong kalag ang paglimpyo sa atong kasing-kasing mao'y pinakaimportante dili ang atong lawasnon nga kaayuhan sige last nga lingi sa imong tupad na atong ihurot og hog sa kolekta ang tanan tang kwarta sige ina ihurot na tog hog sa kolekta timaan nga murag nahigugma kita sa simbahan sige katong nahigugma gyud manindog ta ipadayag nato ang atong mga pag-ampo mga igsoon mag-ampo kita ngadto sa Dios nga nahigugma kayo kanato pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria moingon kita amahan kabiga kami nganha kanimo Amahan kabiga kami nganha kanimo nga ang simbahan magbansay sa pagpaubos ni Maria diha sa iyang pagkaandam sa pag-alagad sa Dios ug sa katawhan magampo kita sa Ginoo Amahan kabiga kami nganha kanimo nga si Kristo makakaplag ug maabi-abihong puloy-anan
diha sa mga kasing-kasing sa katawhan, sama nga nakakaplag siya, ug maayong pagkaandam nga luna, diha sa kasing-kasing ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami nganha kanimo. Nga ang matuod nga diwa sa pagampo, halawom nga makatuhop sa mga kasing-kasing sa katawhan, sa ingon makabati sila sa singgit sa mga kabos, sama nga bug-os kining nakatuhop sa putling kasing-kasing ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami nganha kanimo. Nga sila nga nasakit sa hunahuna ug sa lawas, makakaplag o kaayuhan o kalipay, pinaagi sa gamhanang pangaman ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami nganha kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami nganha kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami nganha kanimo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami nganha kanimo. Nga ang mga himalatyon muhangad ngadto kang Maria, isip ilang tinubdan sa kusog o kahupayan diha sa iyang pagbarog sa tiilan sa krus sa iyang anak, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami nganha kanimo. Nga ang mga magtotoo nga mipanaw na makapahimulos na sa kalipay sa langit uban ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami nganha kanimo. O Dios, among Ginoo ug Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit mo namong Amahan, among ikasa, ang kang Kristong kinabuhi, hamiling bayad, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawata imuha nga among kaluwasan, dawata imuha nga among kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sudo nga ang mga pagampo ug halad sa imong mga magtotoo nga gihalad sa handumanan ni Santa Maria, inahan sa Dios, aron makapahimuot unta sila kanimo ug maghatag kanamo og panabang sa imong kaluoy, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga kami sa kanunay ug sa tanang dapit magpasalamat kanimo. Gihatagan mo si Maria og kasing-kasing nga andam sa pagdawat og hingpit sa pagtuman sa imong kabubuton, kasing-kasing nga bag-o og malumo diin nahimuot ka sa sulat sa balaod sa bag-ong kasabutan, kasing-kasing nga putli og mapaubsanon nga imong gihimo nga takos sa pagpanamkon sa imong anak diha sa pagkaulay ug malipayon diha sa pagsud-ong kanimo sa kahingpitan. Imo siyang gihatagan og kasing-kasing nga maunongon ug mabinantayon, masaway ko kahadlok misugakod sa bangkaw sa kasakit ug malaumon nga mipaabot sa pagkabanhaw sa iyang anak, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daikon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumigi noo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon kadtong nabiktima usab sa mga gubat ug mga kalamidad.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nakamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulagitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong sibahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong padag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. As when the shepherd calls his sheep, they know and heed his voice. So when you call your family, Lord, we follow and rejoice. You satisfy the hungry heart with gift of finest wheat. Come give to us, O saving Lord, the bread of life to eat. Magampo kita. O Ginoo, nangamoyo kami aron tinugutan sa pag-ambit sa kaluwasan nga tunhay kaming naghandom sa inahan sa imong anak, maghimaya unta sa kapuno sa imong grasya o magtubo sa kaluwasan nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalimpyo sa kasing-kasing. Immaculate Heart. Nya mahitabo ra ni kung ang tanan nga mga grasya nga atong nadawat gamiton gyud nato alang sa uban, dili sa atong kaugalingon. Mao na pamalit gyapon tag slots is BF Dag para sa atong kumbinto, tag 500 pesos per slot. Nya ang atong MMHD tag 1,000 pesos para ni sa atong pagtiwas og bayad sa second part sa project dito sa Kapilinya di Fatima sa San Remigio. Atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kayo, praise the Lord. Og sa mupalit pa. Nya ang ato sang kuan barangay San Vicente dunay bloodletting activity karong alas 8 buntag hangtod ni alas 4 hapon itabang sa ninato anha ni sa himuon sa atong San Vicente Sports Complex. Anha lang niya mo kamong mga kitang naay mga kaila to lang pangtiksan to mga posible mga batanon nga mo tabang na ining mo tampo sa ilang dugo para sa kaayuhan sa mga nanginahanglan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan.
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Adlaw